No, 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 no. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Kaya una, usap. Kuha ka nag-20 kaya. Kaya. Di mo kuha. Ako ko na. Ana gina sa pusa. Alay-alay kaya. Wait no. Kita ang muloy yun. Nagabalog ba? At sa papos-apon, mga tobog purol ba? May paatuan na sa tripan na, di ba? Loy, dali ko dari, Loy, kay. Panay tagkin sa'y dugay na ito mga mag-push-up ba? Dali ko, nami challenge ni Mugyo, dali. Ako nag-20, taga nga mag-usak libo. Libo? 20 ka ha? Kanara. Di gini kuha 20 yun. Ya. Sugdi rin yun. No, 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 no. Anong kailangan kong gawin? Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Manliyot ang topic baby, di ka maglato.